May buntagan na itong tanan, mga igsoon ko dahan Yesu Kristo. Uban sa itong mga tagsa-tagsa ka mga katuyon, mapag-ampo nining santos nga misa, ato karong iapil sa itong mapag-ampo kini mga mosunod. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received and for prayers and guidance offered by Winnie Frida Bibi Cabalis and children. Thanksgiving Mass in honor to Senor Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Our Lady of Rule, Senor San Roque, Saint Martin de Porres, and also for all the blessings received and for the gift of life offered by Sarmiento and Putut families. Thanksgiving Mass in honor to Senor Santo Niño, our Mother of Perpetual Help, Saint Pedro Calungsod, Saint Lorenzo Ruiz of Manila, and for all the blessings and graces received and for the gift of life offered by Putut and Sarmiento families. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces that we have received offered by Miss Emily Solon. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received offered by Evelyn Tradio. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, one God, Mother Mary, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Our Lady of Rosary, Our Lady of Peace, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of Fatima, Our Lady of Miraculous Medal, Our Lady of Joy, Our Lady of Peña Francia, Our Lady of Manaoag, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Rule, Our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Sorrow, and our Mother of Perpetual Help, Saint Joseph, Saint Martin de Porres, Saint Isidro Labrador, Saint Joseph and Baquita, Saint Padre Pio of Pietrelcina, Saint Gertrude, Saint Vincent Ferrer, Saint Pedro Calungsod, Saint Anthony of Padua, Saint Lorenzo Ruiz of Manila, Saints Michael, Raphael, and Gabriel, unto all the angels and saints in heaven, for the gift of life that we have received today, and for all the blessings, financial supports, and graces that we have received every day, offered by Anonymous. Thanksgiving Mass for the good health of my family, offered by, and also for the good sales offered by Emma Lastimosa. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael Archangel, and also for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years offered by Delia Daiday. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and all answered prayers offered by Deo Adoptanti. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, good health of my family, and all answered prayers offered by Marian Kaimi and family. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and protection and for the gift of life, and all answered prayers offered by Inday Undoma and children. Thanksgiving Mass in honor to Our Lady of Guadalupe, Saint Padre Pio Pietrelcina, Saint Rita of Cassia, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, and also for all the blessings received offered by Rivera family. Thanksgiving Mass in honor to our Lord Jesus Christ for the gift of life of Cheryl May and all the blessings received and on her birthday offered by Arlene Lopez and family. For the prayers and petitions, prayer for the healing of body and mind and spirit, and for the enlightenment of Winnie John and John Babe Cabalis offered by Winnie Frida Bibi Cabalis and children. Prayer for the conversion of sinners and healing of the family tree, and for the enlightenment of the Holy Spirit, and also for peace and unity offered by Sarmiento and Potot families. Prayer for success and studies and business, peace and unity and healing of the family tree offered by Potot and Sarmiento families. Prayer for the complete physical and spiritual healing, peace of mind, and contentment of Edwin, Zuzima, Edna, Chen, Paul, Marlene, Susilin, Frankie, and Gloria, and for the success of Premier Management and Janitorial Solutions Incorporated offered by Miss Emily Solon. Prayer for the restoration of good health of Elizabeth and Amay, and also for all with health issues, for the safety and good health of Evelyn, my brothers and my sister, nephews, and nieces, grandchildren, senior employees, friends, and residents of Quintanar's compound, offered by Evelyn Tradio. Prayer for the protection of my whole family, offered by Emma Lastimosa. Prayer for the complete healing of Facundo, Elizabeth, Delia, Jaca, Cinto, Ronald, Alex, Corazon, La Arnie, Mela, Dailin, Sangoyo, Evangeline, Susana, Susan Hope, and to all the sick sufferings in the hospitals and in their homes. Also prayer for the good health for all the members of my family, Ray, Marie, Esther, Lester, Louis Adler, Rachel, Ann, Ryben, John, Ethan, Kyle, nieces and nephews, and also deliverance from bad debts suffered by Delia Daiday. Prayer for complete healing of Epifanio and restoration of health concerns of Deo offered by Deo Adoptanti. Prayer for the health restoration of Delia, John, Traz, Elizabeth, Hazel, Efren, Irene, Lerma, Ezekiel, Gloria, Warlito, Bibiana, P. Adolf, Ida, Dong, Efren, Raymond for bone marrow transplant, and for Rafael Sr., and also for the safety and good health and protections of my family, brothers, sisters, Senior Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971,
and for the respective concerns of Adrian, Ed Brian, Ed Ryan, Lina, Yomi, Kobe, Candy, Kayan, and Marian. And cover us, Lord, with your mantle of protection against earthquake and typhoon. Also prayer to end Middle East war, USA, Israel, and Iran, offered by Marian Kaimi and family. Prayer for quick recovery from illness of Han Sunyon, Elizabeth Lim, offered by Gamutan family. Prayer for healing of the sick and world peace, offered by Rivera family. Prayer for the enlightenment and healing and deliverance of Shara May, offered by Arlene Lopez and family. Prayer for the healing, recovery, and strength, and also for Belinda Paer, Sonia Panyarismak, Alistair, Estela Agas, Laika May Aquino, Mary Eve Coraraton, Carolina Bonyel, Benaramel, Zenaida Monesit, Rodrigo Mondas, Aurora Beltran, Pali, Jamedis, Michael, Christine, and Chuan, offered by classmates. Prayer for the restoration, healing of body, and protection of health, long life, and for the enlightenment of mind, body, soul, and spirit of John Patrick Fagan, offered by Sweetheart. Prayer for perseverance and strength of Mrs. Pascuala Rama, offered by OLSH family. And also let us include our prayers for the souls of the following. Prayer for the eternal repose for those who died in the vehicular accidents in front of the church. For the souls of Maximo Cogo Sr., Leticia Cana, Reverend Father Iman Ibanez, Reverend Father Ricardo Mamaralo, Reverend Monsignor Vicente Briguli, Reverend Monsignor Rodi Villanueva, Reverend Vicente Father Dacana, Reverend Father Bobby Paraguya, Reverend Father Edgar Kello, Reverend Monsignor Frederick Krikenbeek, Reverend Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Constantino Navales Jr., Reverend Monsignor Adelito Abelia, Reverend Emeritus Pope Benedict XVI, Reverend Pope Francis, Reverend Father Mario Monteselio, Reverend Father Maning, Reverend Father Martin, Reverend Father Jose Lapina, Reverend Father Nelo E. Gloria, Reverend Father Kokoy Olmelia, ug alang sa kalag sa tanang kalag kansang gilubong sa atong parish Columbari, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus team of pastors. And for the souls of Natividad, Victor Lischilia, Crispino Adoracion, and Eutequia, offered by and for the soul of Felicidad, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Maximilian, Isabelita Adora, Cecilio, Alfredo Sr., Jr., Alfredo Cruz III, offered by Ramoso family. For the souls of Binancio, Manuel, Flor de Luna, Fatima, Susana, Miguel Fernandez, and Sebastian, offered by Fernandez family. For the souls of Antonio, Cristita, Alberto Sr., Aurelio, Virginia, Severino Sr., Patricia, Felix Sr., Leonora Alfonso, Pelesa, Ernesto Samson, Alessa, Emma, and Lyle, offered by Rinaldo and Vivian Biagan and family. For the souls of Ellen, Grigi, and Alpejo Jr., offered by Inyang Amaka. For the soul of Tamas Morales, offered by Morales family. For the souls of Patria, Marlene Francisco, Rogelio, and Margarita, offered by Kakar Cornejo. For the souls of Mabel and all souls in Purgatory, offered by Anonymous. For the souls of Benaventura, Restituta, Miguel Pahalia, and Jose, offered by Severina Pahalia. For the souls of Jose Gapas and Fermina, offered by Mrs. Dolores Gapas and family. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., Anacita, Elena, Nanette, Unedes, Ramon, Elesio Sr., and Amado, offered by Eli and Luz Calacas Capalia. For the souls of Helen and Mary, offered by Diana Barnes. For the souls of Gilbert Oropeo and Ana Maria, offered by Anali Oropeo. For the souls of Maximus Serocam Cabali, Senoria, Eusebio Ambrosio, Victoria Encarnacion, Antonio Pasiana, Juana, Monica, Moises, Samion, Felicissimo, Patricia, Lorencia, and Adora, offered by Winifrida Bibi Cabali's and children. For the souls of Alfonso Sr. and Jr., Chodosia, Emma, Marisa, Julius, Mirna, Eunice, Romeo, Alfredo, Mena, Melitón, Vivincia, Fernando, Darwin, offered by Sarmiento and Potot families. For the souls of Pedro, Estefania, Danilo, Pedrito, Tomasito, Joveta, Vicente, Petronila, Nestor, Norma, Leliusa, Damiana, Randy, Helen, and Jeff Rox, offered by Potot and Sarmiento families. For the souls of Ana Marie, Daniel Alcordo, Juliano Pongasi, Pilot Bahinting, J.C. Robredo, Mario Garcia, Vicente, and Darius, offered by Anonymous. For the souls of Urbano Sr., Rose, Amparo, Edgardo, Nanette, Grace, Basilio, Fortunata, Francisco, Purificacion, Anastasio, and Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra, Obonjes, Cynthia, Felicidad, Gelier, Macion, Julius, Melanie, Leonardo, Marshall, Mateo Jr., Crisante, Alexander, and Jesus, offered by Emma Lastimosa. For the souls of Aunt Teresa, Catherine, Ann, Thomas, Michael, John, Patrick, Vigan Sr., Deborah Rowell, Jack, Mike, Sue, Deb, Sandy, Caroline, Dave McDonald,
Queen Elizabeth II, Marian Lal, Michael Kisin Sr., Nancy, and also San Purgatory offered by John Fagan. For the souls of Milagros, Rodi, Rosario, Lucia, Ali, Babin Alzaro, Mike Enriquez, Manuel Bacal, Jacqueline Jose, Pileta Corrales, Nora Honor, Janison Jingo Espinosa, Aristides Anori, Ulysses Pris, Eliza Marcianito, Mr. Sato, Oliver Pagubo, Apollonia Parajang, Frederick Casol, Claribel Erojo, Maribel, Jeronimo, and Elmer offered by Excess Family. For the souls of Rosa Tradio, Elena, Ana Maril Wingo, Joselito, Nonelon, Giovanni, Evangeline Toripil, Carmencita, Meldred J. Marcita, Elvisa, Ronnie, Noel, Teresa, Shirley, Elvis, Elvira, Crescenciano, Primitiva, Roldan, Steve, Louis, Alan, Pauline, Kylie, and Mariano Jr. offered by CSST College of Agriculture Batch 1990. For the souls of Ariel, Andrea, Jovita, Florencia, Crisostoma, Cristina, Clotelda, Felicissima, Purificación, Rosalia, Marates, Nieves, Francis, Juscora, Melchora, Marcelino, Edwin, Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilyn, Soledad, Amelita, Danilo Bacalso, and Elizabeth offered by Anchi. For the souls of Valentina, Cerilo, Violeta, Lorna, Amelita, Dan Evans, Basilio, Leonora, Eliodora, Pelomena, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlene, Eufemio, Tanying, Mateldi, Van Brizo, Maria, Terzo, Rodeta, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edetha, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Azucena, Edgardo, Nanette, Urbano, Senior, Rosa, Bennett, and Gualberto offered by Delia Daiday. For the soul of Harold Batidor and Ben Zabra Batidor offered by Batidor family. For the souls of Carmen, Evangeline, Vince Michael, Eliusa, Josefina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glycerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and all souls of Don Sergio Osmeña, National High School Batch 1988, offered by Deo Adoptanti. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano Sr., Amparo, Basilio, Matilde, Fortunato, Marcelo, Valentina, Anastasio, Romana, Lauren, Violeta, Amelita, Benjamin, Felipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Van, Brizo, Gloria, Francisco, Purificación, Ima, Nello, Hel, Rose, Melanie, Cynthia, Dan Evans, Muhammad, Eric, Ralph, Marian Pe, Yolanda, Alan, Lucrecia, Nick, Leonie, Wilfredo, Mariano, Ruben, Benjamin, Marcelina, Danilo, Elwen, and all departed souls of Senior Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and all senior faculty and personnel, and for the souls of Humphrey, Isabelita, Maria Terzo, Ernesto, Rodetta, and Adora, offered by Marian Kaimi and family. For the souls of Dionisio, Joey, Anastasio, Amelia, Emedelina, Jesus, Joselito, Gregoria, Luis, Lino, Ramon, Minda, Ernia, Vicente, Darius, Praxedis, Liberata, Calixta, Nomariana, Donabel, Ernesto, Francisco, Vivian, Feliciana, Maria Rita, Bebe Robles, Celestina, Severina, Nicanor Sr., Eleuteria, Sherwin, Melba, Policarpo, Epipanio Cortes, and Marty Bantilan Sr. For the souls of Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John, Parparan, Monina, Dustus, Clarence, June, Lianita, Rosemary, Carol Dailan, Richard Zuri, Octaviano, Lourdes, Jessica, Daniela, Roberto, Rachel Ann, Ana Carmela, Raimundo, Amancio, Liberata, offered by Dave. For the souls of Roberta, Glacerio, Carmen, Evangeline, Benz, Michael, Liliusa, Josefina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glacerio, offered by Anonymous. For the souls of Miguel Sr. and Jr., Visitacion, Bebelina, Eduardo, Bibi Boy Hyson, Presca, Elma, Esterlina, Elmer, and Marieto, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Etequio Sr., Carmencita, Churel, Cleope, and Cristina, offered by Gamutan family. For the souls of Jesus, Dominador Sr. and Jr., Paulino, Francisca, Bernardo, Contrada, Marcela, Maria, and Eusebia, offered by Rivera family. For the souls of Romana, Urbano, Alcibar, and Pidila, Carbonelia, offered by Rosalina Patalinghug. For the souls of Romana and Urbano, Alcibar, offered by Mateo Alcibar Estrella. For the souls of Juanita, Faustino, Vicente, Laureana, Jose, Gabena, Santosa, Clarita, Josepa, and David, offered by Arlene Lopez and family. For the souls of Araceli, Alberto, Cesar, Ferdinand, Aurora, Napoleon, Estrella, Pacifico, Peter, Senor, Fe, Flora, Placido, Juan, Timotea, William, Andres, Asteria, Teresa, Tereso, Guillermo, Melvin, Melchor, Elizabeth, Edward, Edgardo, Susan, Rosetta, Elma, and also San Purgatory, offered by Miss Emily Solon.
For the souls of Araceli, Innocencia, Caben Lagarnia, Charles Clifford, Claripil, Jonicia, Elsa Aquilina, Juriel, Cyril Andre, Antonio Victorio, Maria, Maximo, Chodora, Marilyn, Nemesio, Alejandro Sr. and Jr., Cherry, Bentino, Mary Ann, Marcoleto, and Gaspar, offered by Perla Moneset. For the soul of Raimonda Sultan, offered by Corazon and Villarreal families. For the souls of Carlos, Wilfredo, Praxedes, Raquel, Abraham, Gigi, Joel, Mercy, Cynthia, Herbert, Teresita, Juan, Ernesto, and Cesar, offered by Dennis Gonzalez. For the souls of Jane Zuzubrado, Mark Anthony, and Sebastiana, offered by Anthony Boaya and family. For the soul of Lourdes Mata, offered by Mata family. For the soul of Rito Roa Estrella, offered by Rosario Estrella and family. For the souls of John, Ricky, and Paul, offered by Estela Agas and family. For the souls of Lord Eliza, Praxedis, Liberata, Joveta, Melba, Norma, Bebe Robles, Ricardo, Cecilio, Mabel, Gigo Alugar, and Romeo Bordin, offered by World Apostolate of Fatima, Capitol Chapter. For the soul of Panpelo Edison, offered by Susan Seravesi and family. For the souls of Leoncio, Judge Frank Caprio, Sani Galizuga, Beta, Anastasia, Clive, Anselmo, and Maximo Sr., offered by Chima. For the soul of Rafael Tanggaan, offered by Francis Tanggaan. For the souls of Adelita, Glacerio, Terry, Rino, Severiana, Teresita, Briones, Paning Diba, Rio Roylan, Benelin, Jelica Burki, Walhina, Gorgonio, Ereberto, Fortunata, Libert, Macario, and Ricardo, offered by Umbahin family. For the souls of Osita Soto, Charmin, Maga Silvestri, Alperiz, Nina Peñero, Elma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabelita Labos, Gigi Gonzalez, Emma Borjal, Yuno Rivera, Lizelle Enxerto, Ingrid Rendon, Agapeta Hatarwala, Sidna Roldan, Maria Orpio, Norma Suico, Melbata Coloy, and also some purgatory, especially the forgotten ones, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. For the souls of Sister Ana Catalin, Priscilla, Gurley, J.B. Cabrera, Roberto, Aldos, and GC, offered by Larry. For the souls of Carmen, Daisy, Ernesto, Elmer, Ursula, Vicente, Cerilo, Pilar, Bien, Mark, Anthony, Marieta, Nelda, Austin, Rosa, and Noy Celso, offered by Christine and Raider Sira. For the souls of Iluminada, Jewel, Senor, Arlita, Annabel, Helen, Liza, Oscar, Corsologo, Paosta, Cecilio, Alfredo Senor, Alan, Nelia, Cito, Maura, Rochelle, Josephine Terhayon, ang Anne, Fernando, Elizabeth, Carmela, Diana Magalion, and Mary Glenn Pagayo, and also some purgatory offered by a neighbor. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies, offered by Renaldo and Bibin Biyagan and family, Inyang Amaka, Winifrida Bibi Cabalis and children, Seferina Pahalia, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, Evelyn Tradio, Emma Lastimosa, Delia Dayday, Deo Adoptanti, Marian Caime and family, Inday Indoma and children, Rosalina Patalinghog, Miss Emily Solon, Arlene Lopez, Arlene and Betania family and Lopez family, and Miss and Anonymous. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teofilo Camumot. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom mo kanunay nga Dios, nga buhing Dios, ang imong grasya kang gugmaalang kanimo, moong naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makananayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay sa ibayo sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo, imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namong imong gingharian, ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala,
Maingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, siyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Regina Coeli. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siyang takos mong gipadala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Igampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay, magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod, nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot nangamuyo kami kanimo nga ngayong inahan, makabaton unta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Hinusulan ta ang atong mga kasalanan sa hunahuna sa pulong ug sa buhat aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad ining sakripisyo ang santos nga Eucharistia ngadto sa Dios Amahan uban sa mga katuyuan nga gipadala nga matabangan unta sila sa gahom sa Dios nga atong gisimba. Nagakumpisal ako sa Dios ang makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangabuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluoy-an unta kita sa Dios pasiluon sa atong mga kasalanan ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw o kinabuhi sa kalipay nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. Itugot ng hangyo kami gamahanan ug tunhay maluluyon nga Dios nga ang pag-anhi sa Espiritu Santo maghimo kanamong tanan nga mga angayan nga puy-an sa iyang gahom, puy-an sa iyang himaya, pinaagi sa iyang pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Mileto, ipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakigkita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, "Nasayod kamo giunsa ko paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan, ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad maghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamok. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod, nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyong basula, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bug-os nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta.
daghang ulan imong gibubo o Dios sa imong kabilin. Imong ulian ang yuta sa iyang katambo. Ang panon sa imong mga karniro imong gipapuyo dito. Sa imong kayo Dios imong giandam kini alang sa mga hangul. Yuta dalaygon ang tanang adlaw sang Ginoo nga nagapasan sa atong karga. Ang Dios ang atong kaluwasan, ang Dios mga Dios nga nagluwas kanato. Ang Ginoo akong Ginoo mo'y nagbuhat sa kamatayon. Awiti ang Diyos, o mga gingarian sa yuta. Hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang panahon. Pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo. Gigihatagan mo ang anak sa gahom, pagmando sa tanang tao, aron hatagan sa anak o kinabuhing walay katapusan ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing walay katapusan, nga ang mga tao muila kanimo amahan, ang bugtong matuod nga Dios, ug ang mga tao muila kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasudunggan ko ikaw amahan dinhi sa kalibutan, ug gituman ko ang imuhang gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidungki ako diha sa imong pagpakiguban kanako. Diya nang dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw, gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila. Ug karon amahan, nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako. Ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo. Ug nagtuo kining mga tawhana nga ikaw gayud ang nagpadala kanako. Nagampo ako amahan alang niining mga tawhana. Wala ako magampo alang sa kalibutan. Nagampo ako amahan alang niining mga tawhana nga imong gihatag kanako. Kay kini sila imuha man. Ang tanan nga ako imuha. Ug ang tanan nga imo ako ug diha niining mga tawhana gipasidunggan ako. Ug karon amahan, muanha na ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi ning kalibutan. Apan kining mga tawhana nga mituo magpabilin dinhi sa kalibutan.
Balaan nga amahan, bantayi sila. Kining mga tao nga mituo kanimo. Bantayi sila diha sa gahom sa imuhang ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron ang tanan nga mga tao nga niya sa kalibutan nga mituo, mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daykon ikaw o Kristo, manglingkod palihog, maayong buntag kaninyong tanan. Ang Espiritu Santo mao'y mohimo kanatong usa diha sa atong pangandoy o kusog sa pagbuhat nining maayong pangandoy. Si San Pablo miingon, dili na kita magkita pag-usab. Human siya masulti kanila nga gibuhat ko ang tanan alang kaninyo. Diha sa tumang kadasig sa paghigugma ug sa sakripisyo gibuhat ko ang tanan. Dili na ta magkita pag-usab. Kung gunay kay dili maluwas ninyo, walay laing basulon, kamo gayud. Pero ang iyang pasabot, pabilin kamo kanako ug sa Ginoo. Kay bisan unsang mahitabo, magkausar kita. Si Jesus sab miingon, amahan, mabiya na ko ining mga tawhana. Bubalik na ko nga kanimo, pero bantayi sila. Nagampo ko alang kanila iniya sa kalibutan. Gusto kong mausa sila. Kay imo sila, ako sila, o kita usara. Or ba nag-asawa nga karon nagdungan pa, nagtupad og lingkod, pero not all the time during the day magsisilag tupad og lingkod. Tungod sa ilahang maayo nga plano para sa pamilya, magbuwag-buwag sila. Ug matabong higayon, kisay unay mamatay nila, magbuwag na gid sila sa dayon dinis kalibutan, pero usara ra gyapon sila. Yan ang espiritu sa Ginoo nga ilang gisimba o Ginoo nga ilang gisunod. Asa man sila mahimutang usara gyapon. Kay mingon man ang asawa o ingon ng bana, iampo ti ka karon. Bantayan ka unta sa imong trabaho. Mubawas mo ang asawa ay mubawas mo ang usa, labaw pa kung muampo nimo. Kay usara ta sa atong paningkamot, sa atong tuyo karong adlaw para sa atong gugma ug sa pamilya, usara ta. So iampo ko ikaw, bantayan unta ka. Espiritu kana sa Dios nga naa na nila. Kanabalaan kanang ilang pag-alang kabinyoon, nahugot pag-ayo sa gugma sa usag-usa, kay ang espiritu nga gugma sa Dios naa nila. Munang maningkamot silang simba matag adlaw, maningkamot silang palig-on silang kaayo sa usag-usa, sa di pa sila magbulag. Ug sakripisyo kaayo ang panagbulag. Pero nagkalahutay sila tungod ining espiritu niya. So ang espiritu di ay, ang espiritu sa Dios, mao ang espiritu sa kalig-on sa atong pagbuhat ug maayo. Kay kibaw na tao sa maayo, itudluan na ta niya. Ug bibiya na siya. Dibalik na siya ug iyang gibilin ang iyang espiritu. Ang iyang pag-ingon, nagampo ko nila amahan. Espiritu man ang pag-ampo. Ang naas imong dughan karon nga naanhi ka maano sa simbahan, espiritu man namin ka musimba ko. Ang imong lawas wa ikong nakitaan nga simba, pero sa ilawom ni ana, espiritu kana. Ngayon ka musimba giko sa Ginoo. At imanon ko na ko ang akong asawa, espiritu kana nga maayo. So, ang espiritu sa Dios mo nagpalihok sa tanang maayo. Sa tanang maayo sa kalibutan, ug mulihok siya depende sa pagtuo ng tawhana. Makahimo siya sa tanan, pero musulod lamang siya sa matag usa according to the measure of his faith. O sa gidakon ang iyang pagtuo, adto siya dito. Kung dako ka ikag pagtuo, munang daghan ka ikag mahimo. Kay siya man ang muna ang mutimpla ug muhatag kanimo minang gahom sa pagkamaayo.
Sa mao kini karong adlaw, nangandam ta hantod maabot ta sa Domingo ng kasulugan sa iyang pagkanaog. Kay gipadala siya. Pero ni anagod siya, pero ato lang celebration god o rabog anniversary sa iyang pag-anhi na girenew ang atong pagtuo, pag-ila kahibalo kinsa siya ug unsa siya alang kanato nga mituo kay Hesus. Manindog palihog. Si Kristo atong Ginoo nanagna sa iyahang makaluwas nga kamatayon ug sa iyahang pagkabanhaw alang kanatong tanang mituo o misunod kaniya. Dadto nato ang atong mga hangyo ngadto sa amahan sa tanang kaluoy. Busa muing kita, amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mupakita ka nato og tataw nga panglantaw sa mapailubong paglahutay taliwala sa kagubot sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga kanasuran makaila sa bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga iyang gipadala. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga maghago ug magampo kita aron maghiusa ang tanang katawhan nga nakadungog sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga masakiton mohiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Hesus didto sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong espiritu. Nga imong tang isipon nga takos ug apostolanon alang kanamo ngang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga sila nga mitaliwan una kanato nining kinabuhia makadawat sa walay katapusang ganti nga gisaad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong espiritu. Amahan gimaya mo ang imong anak ang diha kaniya ug diha kaniya kami paghimayaon usab. Dawata ang among hangyo kanimo tungod kay imo man kami. Kini among gipangayo nimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan pigikan sa imong pagkamagyatago dadawat namong gialad kanimo kining pan ngabot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao mahimo kining kalanon nga espirituhanon alang kanamo. Tayo ko ni Dios. Tigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan pigikan sa imong pagkamagyatagon dadawat namong gialad kanimo kining pino ngabot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao mahimo kining ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Tigon ni Dios. Amo ulangit o amahan. Kaigsunan pagampo kamo ron kining akog inyong halad sakripisyo dawaton ta sa Dios amahan gamahanan labaw sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapusulanan sa tibok nga santos nga katawan. Dawata Dios amahan ang mga pagampo nining mga tawo nga nasa imong atubangan nga nagtuo kanimo uban sa paghalad sa ilang mga gasa nga na kanimo aron pinaagi nining buhat sa mahigugmaong pagtinabangay pag-alagaray makaabot kami sa kadaugan human sa among pagpuyo dinhi sa yuta makaabot kami diha sa kaitasan sa langit. Kini among gipangayo nimo pinaagi ni Kristo among Ginoo ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos kamahan Dios nga tunhay ug kamahanan labaw sa tanan. Angay matarong gyud nga magpasalamat minimo
kanunay ug sa tanang dapit pinaagi si munag sa Jesucristo among Ginoo. Kay si Jesus wala mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan nga nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Siya ang gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa-ban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw mis imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Hosana sa kahitaasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balaang espiritu, aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kuha siya og pan, pipasalamat kanimo, pipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimong pag-usab. Bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan ki kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo mig-iisip nga ngayan nga matubang umalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawan. Hinumdumi sa bang wigsuong patay na, malaumon nga sila, mabanhaw, ug ang tanang nangamatay tungod sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang ina nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan, uban kanila o kang dayon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom kamahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan nga iyang pasayloon ang atong mga kasalanan. Dadon kita niya nga magkapasaylo sa kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Mangayo minimo Ginoong imo ming luwasod sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahon na karon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Malayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaomo nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang tingharian, agahamugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw,
ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga kasalanan, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagimi sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausab kanimo. ipakita ta ang timaan sa kaayo pag-inigsuunay. Peace be. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang Kordero sa Diyos. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang didapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mudawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Kanimo, O Diyos, nakaulat ako, nga mosulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon ako'y gipaabot, nga laing pagsama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabos ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mailayo. Nagampo ako alang kanila, amahen. Sila nga mabilin din sa kalibutan. Bantayo sila, amahen. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang gasa sa santos nga misteryo sa Eucharistia, ang lawas ug dugo sa imong anak na si Jesus. Naghangyo kami aron nga ang mga gisugo sa imong anak nga among buhaton sa iyahang handumanan, magbabungahon alang sa pagdugang sa among gugma nga naha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanidyo. Manausab kanimo. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa ang sakripisyo, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat, Salamat sa Dios. Diyos.